anything that is in the archives that belongs to civil case 3957P. Nga mauni siya ang original certificate title 01-4 nga naa sa ato nakalitid sa original 1935 constitution nga naguba ni siya kay tungod gi amend ni President, late President Ferdinand Marcos, iyang gi-amend nga supposed to be dili na ma-amend kundili mangayo lang ta og resolution nga ang next 25 years after 1976, ilang kuha, mangayo sila exploitation of minerals and natural resources covered under Article 11 on the patrimony of the nation, mangayo sila extension to utilize the 25 years. Then it would end 2004. Kaya in 2004, they are given 10 years. 10 years turnover of areas. So kining niya karong mga yuta karon. Diri sa ato sa Iligan Cadastry, it's very clear. Nga kining niya, giuli ni sa Amerika noong July 3, 1956. Good enough. Ang akong katigulangan, ang akong lolo, si Wenceslao Legaspi, mo'y gihatagan sa Cadastry Iligan 292 nga ang iyang grant nagikan sa OCT 01-4. Unya gihatag ang grant ni atong birthday sa nako, November 22, 1956. Nga ang yuta nga ilang gibarugan, diha sag ko gianak sa buruon. Nga maunang gitawag og tinago. Pagkahuman nga nahatag ang yuta, gitawag og tinago. Maunang tinago po sa ako ng mga katigulangan na tanan din ha. Sa akong immediate na nako nga katigulangan. Pero kung ato pong ingon nga katigulangan, nuno ng kanunoang nuno, time immemorial, iyahanak siya sa Ginoo, ako pud ang unang bunga sa Diyos ng Amahan, maunang naang gimugna og balik ang atong konstitusyon nga nawala. Ang konstitusyon nga wala mamugna, wala mapromulgate sa Corporate Republic of the Philippines kay tungod wala na sila'y teritoryo. Maunang ni atong 1972, gi-railroad nila ang compromise agreement. Separate decision with compromise agreement nga na-approve ni atong February 4, 1972 by Judge Agana. Nga according buhi, napag-isa ka witness na to nga buhi. Nga si Attorney Justice Subilana ni siya, Subihana, nga ako gud siyang namit, og niingon gud siya nga, kining ni ang decision with compromise agreement. So kanang compromise, meaning, dili gina siya real nga decision ha, mga kaigsunan ko, compromise lang, temporary lang na siya. So gi-railroad na siya, nga wala gud na siya pirmahi atong late Judge Agana. Ang iyang anak, makasulti ganit po, anak, matod pa niya. So, pila ra na niya kabulan nga niabot sa siguro na siya tuig. Walang ko makakuan. Pero basta pas-pas kaayo ang proceeding ana nga na-approve ni Judge Agana. And then muunay gigamit dayo ni President Marcos nga sa iyang pagdeklarar niya sa iyang, katuuntang New People's Society nga mubarug unta ang bag-ong nasod under New People's Society. So sayop man kay dili man gyud sad siya ang tag-iya sa 01-4 sa original certificate title, di man siya ang tag-iya. In fact, at that time, President Marcos already made the ABL ang bagong lipunan. So New People's Society ang bagong lipunan nga currency nga back up na siya nga gold. Sa dihang iyan na nang gihimo mauna tong panahon sa 1986, gipakanaog na gud siya sa Amerika. Kay ang atong yuta, mga kaigsuunan ko, this is still protected by the USMG, US Military Government. So, ug mauna siya nga sa Article 18, Section 25, nga terminated na ang US Military Agreement, that is the Republic of the Philippines and United States of America. The long brothers is already terminated.
nga ang yuta na baligyan na tungod na sa torrent system. Nga kanang torrent system, kuyog na siya sa civil case 3957P. Nga kining civil case 3957P, nga maoni siya ang Treaty of Paris, nga akong na-redeem. Kining atong nasod, gikontrolar ni siya sa Illuminati. Kining New World Order, nga sa una, ang history ini is United Nation Organization, UNO. United Nation Organization, nga namugna ni siya ni atong 1940. Ina na lang na to, 1940, to be exact. So, anang 1940, ang United Nation namugna. Then, in 1949, ang Bangko Sentral, nga dating El Banco Espanyol Filipino, an offshore bank, coming from King Philip, Queen Isabella. Mauni siya kay ni atong 1608, ang 04, meaning four corners of the world. Gi-consolidate na ang four corners of the world ni atong ang katsila sad, na pildi pod ang katsila ni atong 1700 nga gira between England and Spain. Na pildi ang katsila ang Spain, maunang ang Ginto ug ang Yuta na consolidate na dayon siya tanan. Nga ang 01 ug ang 04 gikuyog na siya under civil case 3957P ni atong petition sa civil case 571 and 572, Turin system. Mm-hmm. Now, kining Turin system, ni atong 1946, nagsugod na sila og kolekta og buhis. Nga ni adto pang 1900, na anamang ginisya, maugani ng katong 20 million, nga giutang sa yuta para mabayaran ang kining gibayanan sa 20 million, kining ni ang NCR. Maunin ni siya ang derivatives. Derivatives meaning ang wala, ang nagamit pa temporarily outside sa 01-4 nga wala pa mahuman ang agreement. Ang bayad ini sa 20 million nga utang sa pag-relinquish sa Spanish to USMG ang kining TCT 408-498. Maunin siya ang gikuhaan sa 20 million og ni anang 2003 nabayaran na tanan og mauning nibu na mugna ang LRA Act in 1904, Official Gazette, after a year ng 1903 nibarug dayon ang LRA Act. Nga ang LRA Act ato nang nakuwaran to na ato ni barug na pod ang alludial title. Before that, naka-execute na ta og third alias, Writ of Execution Possession Demolition Order. So, bisag wala na nila gitagaan og pagtagad, pero ang panahon karon kuhaon na gyud sa Ginoo ang yuta. And the USMG has the right now to actually seize the land. For me, sila na karon ang mag-uli ni ana mo nang na Third World War og naana pod ni siya karon ang Civil War. Now, ang regarding sa buhis, ang mugna sa buhis, mauni siya ang federal ni. So, ang inyong buhis, mauna siya ang naguba sa atong kalibutan. Mauna siya karon ang kaning ang atong military karon. Violation ang ilang gihimo sa military, ang mga police, ang mga AFP, I hope they will stop it. Kay ang ilang panumpa is to protect sovereignty. Kinsa ang sovereignty? Ang tag-iya sa yuta o ang mga katawhan. Naana siya sa Article 2, Section 1. Mm-hmm. So, Article 2, Section 1, ang military mo protect sa private property rights. Dili ba? Kay ang citizen, mo'y nagbayad, ang mga subject sa yuta, mo'y nagbayad sa buhis, mo'y nagbayad sa kapulisan. Dili ang administrator. Ang administrator sad, gibayaran sa na sila, gisilduhan sa na sila, sakita sa buhis sa yuta. That's mm-hmm. fine. Magbayad og buhis kay ang kwarta ibalik man ngadto sa katawhan, di ba? So ang buhis dapat ibalik sa pagponildo sa nagprotekta sa atong nasod og ang mga sweldo sad nga nagdumala sa atong yuta. Normal na siya. That is fair. Mo unang sa ato na atay government owned corporation.
kining government-owned corporation, gi-corporate nila, gi-incorporate nila, but it is owned by the people. Pero nawala ni ang government-owned corporation, pariha ining ni ang NSC, for example, National Power Corporation, National Power, and then NEC, National Steel Corporation. This used to be a government-owned corporation. Mm-hmm. Private property rights, ato ni siyang panggamhan ng negosyo para sa katibukan. Mm-hmm. Ni adto pa, barato kayo ang atong kurente. Karon ni nahimo na yung mahal kayo, including PLDT. PLDT, that's a government-owned corporation. Pero unsa ini tabo ron, mahal na kayo ang tanan. Dili na tahalos magsuga kay ngano sa kamahal. So, ingon ana ba ang atong gustong kinabuhi, nahimutang ulipon sa atong kaugalingong nasod tungod po na sa buhis nga inyong gipamayad. Okay. Maunang akong giingon, ako dili man kumubayad. Dili man ko nila makulikta kay ngano ako ang nangulikta karon. Dili ako ang kuliktahan. Kung kauban sad mo sa yuta, sa akong panag-iya, kay ni embrace man mo sa sovereignty, no ID, no entry. Di man mo kaingon nga, sovereignty man po ko sa Pilipinas. Aha man imong ID, naamoy ID, wa man mo'y ID. So, bilong mo sa corporate. Og mamayad yun mo dito, kay og dili, harason man yun mo nila. Pero, ang ako lang gihangyo sa mga ahinsya, nga, dito sa layo, ayaw ninyo kuliktaha ang mga tao nako. Pero maabot gid ang panahon kay nga mo empower naman gud siya. Sugdan man gyud ni nato karong Hulyo. Gisugdan naman gyud ni nako. It was already in the air nga ako nang gipadad-an ang BIR nga ang mga katawhan sa Sovereign Republic of the Philippines zero tax me. Dili minin niyo buhisan kay amo maning ni ang yuta. Amo man pud ning merkado. Wala man mo'y katungod na mo nga mukulikta og buhis. Mauning imong pangutana kaigsuunan ko, ako lang po siyang, dili lang po na ko siya tumbukon dahil nga diritso, akong ihatag lang ang rason ngano nga dili ka magbayad og buhis. Pero kung diha ka sa corporate republic, nagdangongo, nagpandong bayad yung ka, kay og kung dili na may levy. Ilan ang, og di ka mo bayad, ilan ang i-levy. O niya, og i-levy na nila, sa mahugday na ila din ng ingnon nga sa gobyerno na. Ang gobyerno, ang tinuod nga gobyerno, ang tag-iya sa yuta. So niya naman po ang gobyerno yun nga tinuod ako. So kanang ilang gikuha na nila para iuli na sa tag-iya. So, ang 2004, humana ang BIR. So meaning to say, naamago na siya 10 years turnover. Di ba? So, naana siya sa EPRA 8371, Section 52I, Turnover of Areas and Responsibilities, na all frameworks and machineries has to be turned over to the new nation. The sovereignty, which is the mission and vision of the Republic for new government, muunang giingong ang bagong simula, bangon iligan, barug iligan, kay ang kagawasan ani anak kanimo. Wala man. Gibiyaan ako ang Iligan, nibarog ang siyudad ni Salvacion. Kay ang nidangot sa siyudad ni Salvacion, nga maugod ni siya ang tinuod nga gobyerno, gobyerno sa kaluwasan, muna siyang siyudad sa kaluwasan. Nga ang dirikarod, nga giingon sa Corporate Republic Federal, nga ang ilang pagbarog, ang pagdangop kuno sa Section 16, nga mauna siya ang sangguniang panglungsod, ang ilang legislation nga naghimo sila resolution nga ang Section 16 of EPRA 8371 nga maunay ilang barugan kay ilang gihire si Rolando Soong nga walay teritoryo nga anak ni Roberto Soong nga giila diri nga supremo nga walay teritoryo nga ang iyang yuta is only a grant gani nga wala gyoy ikapakita sad nga yuta nga gi-appoint lang sad siguro ni siya nga gikan dito sa bukid nga gihimo nga siya pod na himong tribo nga himong higaonon. So kay ang tribo karon manggod mga kaigsuunan ko, mo nang ako ang inahan sa tanang tribo, grandfather tribe, nuno ng kanuno ang nuno. Nga makita na ninyo sa Revelation 7,
sa Revelation 7, nakasulat din ha, ang pagtapok na sa 144,000 ka mga tao nga tribo sa Israel. Kay kanang Israel, Jacob na si Israel. So, ang kanang na ang tribo, maunang nagkadaiya sa tibuok kalibutan nga magtapok na sila balik ang mga dusi ka tribo. Nahimo siya ang trisi ka tribo tungod sa Muslim, kauban na kang Hagar, unya ang 12 is the children of Jacob. Mauna na siya karon nga mahimo na siyang isa ka tribo, grandfather tribe, maunang mahal na likha. Nga ang nibarug ana, nuno ng kanunoang nuno, grandfather tribe, nga protektasan na siya sa Commonwealth Act. Ang Commonwealth Act, ginaanay insurance, mauna siyang grandfather clause. Ang grandfather clause, mauna siya ang patrimony of the nation, ancestral land. Commonwealth Act 141. So, maunang naang, ang BIR karon, ang LTO, dili lang BIR mga kaigsunan ko ha, ayaw ninyo kuan nga ang BIR lang. Ang LTO, ang DNE, DENR, ang Register of Deeds, they know the land owner is here. They know that the real land, ang gobyerno, ang sovereignty. Alam nila. So, nahimo dayon, maunang ila pong gusto din sa presidente na i-regionalize ang Corporate Republic of the Philippines, i-regionalize para kung kinsa man tong nibarog dito, munang nibarog na pod na ang mga dynasty. Dynasty sa mga Illuminati. Mauni sila ang nangita sa ginto ni Solomon. Mauni siya karon nga ang greater than Solomon. Nga nung nag-greater man si Solomon, ang kang Solomon, nga iyang gigunitan, ingno na lang nato nga mauna siya ang 617,500 metric tons of gold, ginto ni Solomon. Mauning 617,000. Pero ang problema, ang million-million o million of metric tons of gold nga gigunitan, dili naman kang Solomon, the greater than Solomon, the queen of the south. Mauna nga ang bahandi nga gibayad sa utang nganhi sa Pilipinas, nga mauna siya ang sovereign debt, servicing sovereign debt. Ila mang gitago, ila mang gikuha sa ako, okay. So ang naitabo, kamo ang gigutom, kamo ang naglisod. Di nila mapagwa, kay nga no, wa mo uli sa tag-iya. So kanang mga bahandi ah, mga kaigsoonan ko, iuli na nila sa tag-iya diri sa Royal Sovereign Crown Bank nga nagprinta na o gold dollar certificate o namaligya na o gold bullion certificate. Maunay tag-iya sa mga bahandi ninyo. Kanang mga bahandi ninyo tanan nga mapapas na ang tag-iya ana, mauna siyang the greater than Solomon, the greater than Jonas, the queen of the south. Ang tag-iya sa gobyerno. Ang tag-iya sa yuta, mo'y tag-iya sa bahandi. A tooth for a tooth and an eye for an eye. Mo survive yun ka mo. Nga ang Ginoo na agad sa inyo, ang kalamdag na agad sa inyo, kay aron malamdagan ka mo. Unya, dili mangyud na, amangyud na siya sa Revelation 2019, nga the final judgment, o wala mo'y ID. Kanang ID, ang inyong ngalan, wa mahisulat sa libro nga buhi. Kay we are now in the book of the living. After the New Testament, the Christianity, we are now entering into a New Testament, in God's testament of will, the book of the living faithful, of the living God, that will live in God's city. And God's city is the city of righteous, the city of salvation, the city of sun, and the city of all city, the light of the nation. Mauni siya'y puy-anan unya ang lanaw, ang region 10, na adiri mupuyo ug manrabaho ang may katungod. Mauni siya ang nakasulat sa divine plan. Maunang paghatod na nako sa akong mga mapa, sa akong mga grant, nga unta akong gihatag ang grant ngadto sa 44 barangay. Wala gyud nila tagai o pagtagad, kay nga naman, wa kulang papugko sa labtunon, kay sila di ay nanumpa sila sa corporate republic. Wala man ko maghimo og balaod nako. Wala ko maghimog akong balaod nga akong gipatindugon. Ang akong gihimo,
mao ang pag-promulgate lang sa Constitution sa 1987. Unya, ako pong gi-promulgate ang ilang gi-ratify nga Republic Act 7160 ni atong 1991 sa Local Government Code kay tungod 1991 nawala na ang Republic of the Philippines and U.S. military government, wala na'y labot ang Amerika nga mo kontrolar kay tungod relinquishment na ni naana ang tag-iya, abot na ang tag-iya og ilang iuli ni sa tag-iya. Kay og mubarog ang tag-iya, walay labot ang Republic Corporate nga ang Republic Corporate maunang Amerika og ang Pilipinas, walay labot. So og dili nila iuli ang elemento ang maghimo og uli ana. Kung magpasagop sila, kinanglan mukuyog sila magpadayon ang gobyerno nga nawala, nga magpabarog sa bag-ong gobyerno. Munang giingog, the new heaven, the new earth, muna siyang nakasulat niya sa Revelation 21. Ug mao po ning giingon ni Pinoy, ang bagong simula. Aman mo magsimula. Ang sa may inyong sugdan, charter change. Kanang charter change, mao gihapon na, federal gihapon na, wala unya kay si President Corporate Duterte ni atong suna, mao man ta to ang iyang subject sa federalism, dili niya makuan mo nang miingon siya, hisgot na lang ni nato. Dili day gud siya State of the Nation's address. Kay State of the Nation's address, he should ensure that corruption is already fixed. Corruption is fixed when the corruption begins with him. Magsugod sa iya nga iyang admitahon nga ang corruption tungod na siya sa balaod na corrupt. Kay wala ako maghimo og akong gobyerno nga balaod, kundi ang balaod nga nawala nga wa gipabarog mo ni atong sugdan sa pandayon. Kay ngano wa pagani nato to mapundar ang ilang giguba, maghimo na pug og laing balaod akalibog ana atong kurikansa ang sayop. Kay og kung na muntar na ni nasugdan na nato ang gobyerno nga kamo naan kuyog na mo dire, then atong i sugdan na dayon pagmuntar pod ang gobyerno nga kauyunan sa Ginoo nato, ibalik nato ang gobyernong nawala, ang gobyerno sa katawhan. So kamo ang mahimong gobyerno unya, mga kaigsoonan ko. Now, may buntag kaninyo dakbayan sa iligan, sa inyong mga corporate citizen. Salamat sa inyong tanan sa pagpaminaw diri sa 91.5 Freedom Radio. Ang radio sa katawhan, ang radio sa kamatuoran, ang sovereign radio station. I declare that this will bring message, send message to you with the truth and righteousness, so we all can be protected under God. Ang kaluis sa Ginoo maabot sad unta kaninyo. Salamat sa inyong tigpapaminaw ngani sa siyudad ni Salvacion. Ang Ginoo kanunay mag-auban kaninyo og sa tibuok kalibutan nga naminaw, kay ang atong pulong niabot man ni sa upat ka suok sa kalibutan, og nganhi sa atong isla sa archipelago. May buntag kaninyo tanan og padayuno nato pagpaminaw kining ni Barong nga charter city, that actually nakasulat na sad sila ato unya nang batbaton og balik ugma puhon nga maura pud sila, rapoy nagrepel sila, rapoy nag-invoke nga rebook. Naasa jud na siya sa Constitution Article 18 Section 3 ug naapo na siya decision sa corporate CAGRSP 7014 promulgated null and void Corporate Republic of the Philippines. May buntag kaninyo tanan. God loves you and good morning. Back to the studio, DJ Laika. Okay nilang gyapon yung galas kahanginan si Laika. Hantod og mapohon. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. God bless us all and good morning.